Gipahibaw sa taga DRRMO nga zero casualty ang dakbayan ug lalawigan sa Subo sa pag-igo sa bagyong Basyang. Ani ang report ni Alan Domingo. Walay natalang casualty sa bagyong Basyang sa lalawigan Sugbo base usab sa gipagawas nga assessment sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO. Kini human na pangandaman matud pa ang pag-abot sa katalagman ug labaw sa tanan ang kooperasyon sa katawhad. Hinuon nagpadayon ang pagsusi sa PDRRMO sa danyos nga gimugna sa bagyong Basyang ilabi na sa Bakatang Sugbo nga maoy nagrabihan. No reported casualty, no reported injuries. We have the people, the constituents of the LGUs complied with the preemptive evacuation sa atong mga announcements sa atong mga local officials and our local DRMOs. Samtang ingon usab niini ang nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Hinuon dili matud pa kusog ang impact sa bagyo sa syudad. Nakabot nini ang target nga zero casualty. Kami sa ginawang ito na dawat ng mga alarma. Nakita na to nga ang ato ang mga kabarangayan mitapang putput pagbaybaw sa ilahang mga residente. Samtang nagpadala og 28 ka mga personnel ang CCDRRMO dito sa Iligan City aron moabag sa pagbabangon sa dapit. Human nagrabihan sa bagyong Basyang. Gawas sa mga personnel, nagdala usab og hinabang ug mga kahimanan ang CCDRRMO nga magamit sa pagpadali sa paghimo sa ilang gibuhaton. Giulagway ni Kunsel Dave Tumulak nga grabe pa ang sitwasyon sa dapit nga nagkinahanglan og tabang. Ang mayor, nagdamat ang mga relief goods po. Kanya nagdasag ka o kanang water tanker. Nagtapot ka o manlift truck para sa pag-install, pagbalik sa ilang kuryente. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.